DXDC Radyoman Report. Na nawagan ang Bureau of Fire Protection sa publiko nga likayan una ang pagdaob-daob ug kahingin sa baga lugar nga sagbuton ingon man sa baga suok nga baga ang kakahuyan aron walay mahitabo nga forest o grass fire. Subala ni Senior Fire Officer 4 Ramil Hilyado, HP sa SPMC Fire Station, nga delikado ang pagdaob ug kahingin tungod kay ting-init ang klima karong mga panahuna, labihang layaas mga dahon ingon man kakahuyan nga dali ra maduktan ug kalayo. Manto ni Hilyado nga kun maduktan ang uga nga mga kahoy o sagbot, paspas kini nga mukatay nga malisod na ang pagkontrol hangtod mubog na nakinig forest o grass fire. Kining paimangno sa opisyal, tinukmod sa naitabong wildfire sa Hawaii diin adunay 80 na ka mga tao ang kumpirmadong patay samtang adunay 1,000 pang na missing karong mga panahuna. Gidugang niini nga uso ang wildfire sa ubang kanasuran gumikan sa ilang hangin nga labihang kusuga diin mo'y daling makapakatag sa kalayo nga lisod kaayong palungon sa mga kabumbiruhan. Kanang summer season nga kanang uga ang mga dahon, muna siya nga ang kasama mo sa balita ang serbisyo publiko, Radyoman Dudong Rin Lumusbog, Tatak RMN. Tatak RMN.